Walay makaduol sa among bibiyang diriya sa Kidapawan kay daghan kaayo ming bodyguard niya. Ing ana namo siya kapalangga, bisan asa siya mulakaw, perminti minaa sa iyang kiliran. Trada gwapo. After sa among dula sa exhibition games sa San Isidro Madaong, lahos dayon mi sa Kidapawan, kauban ni Sarge, Paploy ug Kuya William. Especially na si Bibiyang. Balita namo malamion daw ang proben diri sa Dakbayan sa Davao. Syempre kami ulit og ingana, wala namo gipalampas ang higayon, gihapitan jud namo. Unsa man ni si Paploy dili man manghatag og proben. Dakuha pog ingkit ni Kuya William, oy, mura magwala na ugma. Mga tuk-an baya mo ana. Grabe ni si Sarge. Nagplano naman na dalhon niya ang sos sa proben padulog Kidapawan. Grabing katawag gud ni Bibiyang. Lahi ra jud ning province sa Davao, murag wala nay plano mo lahos og Kidapawan. Ako ani, tama na sa tan-aw. Naalagi Hilux pero wala man pugoy kwarta. Pag abot sa Kidapawan, diretso na dayon chill night. Pag sulod pa lang namo daan, excited na kaayo si Paploy mo kanta og Jopay. Buti pa si Jopay kinukumusta. Ngay ni kalit og syagit. Kol, pangita ninyo tingog gabi oy. Kiyo ka sa akin dong. Inganig daw si Kuya William pag mautog mata. Tanawa ni si Sarge, purma kaayo murag na shooting sa Batang Quiapo. Nay ning sulod mang delivery og tubig. Wala man mi nag-order og tubig kol. Na man day iring aning basket. Kasiksi ba ani nilang duha oy? Kadako sa kaugmaon. Nagpa-cute ang duha. Ing ani mag-unlock og sakyanan sa Toyota Hilux. Toyota, baka naman. Imbis na 45 ang dalhon ni Paploy, nganong ba yung mani iyang gibitbit? Stopover sa tadari sa Shells Kidapawan. Basin makatulak noon ta ko mahubsan, magtinulaka yun ta paulig tagom. Habang nagadrive ko, naamay nagpa-sound og. Hoy Diyos ko, palunga na. Pag formal mo ha, yes Sarge! Pasulod na ta diri sa opisina sa Globe sa Kidapawan para sa atong meeting. Naamay iling kauban ni Paploy. Human sa meeting, silpihan dayon si Busing. Pasi dayon. So karon naa ta diri sa City Hall sa Kidapawan. Pagka-lovely. Wow man kaayo lang City Hall. Then peaceful sa daghan pug chika sa kilid. Nata karon sa RC Meat Shop para mag-cash in sa EasyPay vending machine. Nagkinataw-an na kasi Paploy dili kabalo. Unsa man ako ni uy, wala may magtudlo na ako. Taas na kayong pila sa likod. Gikuhit ni Bato de la Rosa si Sarge. Gahi na ka kay Sarge ka o gahi nako? Kada ko nimo. Lugi kay ko. Hoy dong, pagdali dira. Sorry Sarge, di ko kabalo Sarge. Dong Paploy, tudluan tika. Mauni siya ang EasyPay vending machine at Survive Marketing sa Kidapawan, North Cotabato. Nganong mo pila og moadto pa man sa mga opisina sa inyong mga bayranan. Kung pwede raman sa EasyPay vending machine na magbayad or transact. Less hassle na dili pa sayang sa oras. Pwede pud ta mag-load to all network, bill payments, cash in GCash at iba pa. Hashtag easy lang sa araw-araw. Hashtag atin ang mundo. Ayo na may lamaw. Rampahan dayog pinaka-trio na gray. Pak ganern. Kanindot sa Kidapawan oy. Kung maligo ka every morning, mangulata ang tubig tungod sa katugnaw. Bisag asa mi madto, naman si Paploy mo deliver og tubig. Kabalo ko sa imong tirada paps ba? Murag ipanugnaw man ka paps. Mujaming pug ka ba? Uy, gamitan ay pinababawal na teknik sa Konoha oh. Dati jud ay kang Hokage. Grabing katawan ni Sir De La Rosa oy. Perting lingawan nila sa mua oy, murag dili na mi pauli og tagom. Ikaw dito nagibid-ibid sa kong anak ha. Ali derebe, gawas derebe, gawas. Nangatulog man ako ang mga baby boys. Syempre, last din naman nato sa Kidapawan, sulito nato ang laag. Special mention nato si Giselle sa maayong pag-accommodate sa amo adriya sa Kidapawan. Daghag mayonnaise ug ketchup ang nabutang ni William sa loft den gabi. Gipaabot na mo si Giselle kay mananghid mi nga manguli. Kay si William nagluya, gusto na magkalapok sa Perido. Nagpaabot na si Perino. Perino, pauli na mi.